may binangga. Halo mga bata! Kumusta kapuntanan? Kay mga bata magkasama, ania kita sumpay sa kung aso ninyo ni Simunauna nga naguluhan. Ang diary ni Estila. Okay, di na ito magsulti. Ani ang sumpay, mga bata? Taysa paragod. Ma? Karon pa ko makaklaro sa imong aping nga nadanagan sa hayag sa suga imong naong. May bunog man lagi ka. Anduhan nimo ka aping oh. May lama sa bunog. Huwag tayo pa. May kinaurasan ang imong bukton? Ma? Kinsa na pa si pa nimo? Sultihi ko. Sultihi ko kay adtuon ko nang nagpasipa nimo. Kinsa siya anak? Kinsa? Ma, ma-stress lang ka, ma. Kalma lang. Huwag ma-stress ka, ma-stress kong apil. Huwag mo ko'y nagpasipa na ako, kuy. Pasaylo ako kinuha na makako sa kuwan. Unya, ngano na bunog man kanit mong aping ug may kinaurasan pa kanit mong bukton? Ganina man good, naapil ko sa mga tao nga nagdinututay. Nadipig man ko sa may tanom nga bumbil ug may bato man. Napangka ko dito. May gani kay dili akong ang naigo sa bato, ma. Unya kadang imong pikas aping. Nganong nabunog man pud na? Mao lagi, ma. Ni barog man dayon ko. Naapikihan man ko. Maalang ko kapala ka magkuid. Okay ra lagi ko. Lord, sorry kay sa kong sarong adlaw, ha. Baka ka na ko si Mama Norma sa tinuod ka nahita po. O anak ko siya sultihi sa tinuod aron dili siya mabalaka. Oh, ang akong bag. Unsa kay nasa suot sa akong bag? Ihayag man. Duulo na ako. Hindi na ko tungod sa akong bag. Akong ablihan ang zipper, Amy. Ang akong diary. Uy, ang akong diary, mo'y gigikanan sa kahayag na akong nakita. Oh, akong diary. Nagawas na sa bag. Nadahan sa hangin ug may napakli ini. Ngano nga ka? Ang sugot ni hitabuag ko. Ay, nagdam ko na siguro ko. Nagdam ko lang kuno. Huwag ka magdamgo, Estela. Misulti na akong diary. Ha? Tingog ka to sa kong anak ang ako nadungog. Nisingit si Stella. Susiyon ko siya siyang kwarto. Unsa ba kayo nahitabo sa kong anak? Stella? Stella, anak! Stella! Stella! Anak! Stella? Oh, nadungog kong imong pagsinggit. Maong dali ko nga miani sa imong kwarto. Unsa ba nahitabo nimo? Oh. Nganong gitan-aw mo man ang palibot din sa imong kwarto, ha? Akong diary. Ay, nang akong diary. Ang akong bag. Sirado ko ang maapli. Iya sa sud. Sa akong bag ang akong diary. Tay paragod, anak. Ngano man di ay, unsa may nahitabo? Ngano ni singgit magkakaganiha? May nabati kong tingog. Tingog sa usa ka lalaki gikan niining diary. Tingog? Anak, sigurado ka? Nga may nadungog kang tingog? Gikan yun di anak si imong diary? Yun na pa. Pag abot ako din sa imong kwarto, nakatug ka. Gibukaw ti ka. Tulgi nahadlok ko nga nagkabati si imong singgit. Wa ba lang ka magdamgo? Ha? Stella?
Magdamko lang siguro ko. Niaki kunitan kong akong diary. Ukbo na kong akong diary. Isuwat akong akong damgo. Damgo ra gyud ito. Niyang last page nga akong gisuwatan ka kanina. Oh. May mga litra nga ni Hayak. Ug may nasumpay na sa kong nasuwat. Ayaw kahadlok, Estela. Ako si Papa mo, Rolly. Papa Rolly? Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niya sumpay sa akong asoy ninyo. Kung ako magdamko ka kanina. Tinudok kong nakita ang nadungog at tingog gikan ining diary. Oh, may naswat na sa akong diary. Akong basahon. Naapa ako sa inyong palibot. Nagbantay ni mo sa imong inahan. Papa Rolly. Stella, anak. Gibantayan ko kamo. Dili ko gusto nga may maduog-daog kaninyo. Tingog ni Papa Rolly. Huwag ang iyang gisulti. Nasuwat sab sa diary. Salamat, Lord, nga sa akong pagmatakarang buntaga. O ako batia o kalaay. Salamat sa maayong panglawas. Salamat po, Lord Jesus, nga niapa si Mama Norma o banako nga nag-provide sa matag-adlaw na mong panginahanglanon. Salamat sa tanan, Lord, ha. Thank you. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Magawas na ko sa akong kwarto ron maliko. Ay, time pa nga akong diary. Tanaw na ko balik. Napagyapon ang nasuwat gikan ni Papa Rolly. Uy. Unsa ka ano kung bawasan akong suwat? Ubos sa iyang gisuwat. Niya may ballpen. Suwatan ako. Papa Rolly. Ayaw na ukabalakan namo ni Mama. Way mo daog-daog namo. Ha? Nihayag ko sa kong kung may nasuwat isa. Nihunong na sa pagsuwat. Ni Arako, nagbantay ako ninyo ni Mama mo, Norma. Nadungog ko ang tingog ni Papa Rolly. Huwag mauusap ang naiswat sa diary. Padayo na lang sa imong pagpanaw sa laing kalibutan, ha? Ayaw na lang may kunaunaan si Mama para makadayon ka sa gingarian sa Diyos.
Wala dahil si Mama Norma nakalakaw na. O nagbili na lang siya og pagkaon sa lamisa. Sultihan unta nako si Mama mahitungod ni Papa. Pero, mutuos at ka siya nako. Hoy, Ikaw? Oday, ako ni. Ang mas bright pa nimo. Kundi ka pa unta sip-sip sa itong mga teachers, dili ka matapwan, no? Kikasakit ko dahil nimong nalabuan ta ka. Puman ko mag-expect na mutapuan ko si. Expectation na ako nga ikaw lang gihapon. Naningkamot lang gid ko. Ugwa sa kumusip-sip sa itong mga teachers. Shut up! Saman ka? Mutugan ka sa itong mga teachers sa nahitabo gahapon? Dili ko gusto og gupot. Pero please, ay natuos ba ha? Kung unsa man imong kasuko, huwag tangan na kay di ka na maayo. Maningkamot lang gud takoy, di ta mag-away. Oh, di man sadyo ko pala away. Oh? Huh? Feeling anghel. Che! Unta, di na ka mangaway na ko, Sheila. Ay, tanaday. Itong to sila sa atong mga teacher sa ilang gibuhat. Gahapon. Ayaw na lagi, May. Di na siguro nila usbo ng ilang gibuhat ako. Uy, magdili mo sila itong ganing ma'am. Wala, mag-ana ng bruha. O ka ng Rodel, mga bangag sa ilong. Di na ko gusto og gubot pa, May. Uy. O ikaw, ang ako ba usbo nila? Tanawang nang sa bruha nga naglingkod sa chair. Ay, tanawa. Naasa ka ng lounge chair. Ay, kailangan ko balik-balikot. Lounge chair. Uwa pa lang kuguniti at tong Rodel ay ako nilagyan yung tayo bugno anak niya. Rodel, nakakita ka sa kung Nikita? Kita mo lang. Si Stella. Siya na lang usa nang nagatang og jeep. Duula. Bunlutang kayang bagong itukmod si Stella. Ops. Ikadaw na ni mo sogo, ha? Okay. Tuan ang hungog ay. Nagtupo siya nga tumano na kung akong gisaad niya. Siyo nga. Digit ko mapato sa lalaking bogo, no, Rodel? Oh, Rodel! Ang bini. Buhiin niya akong baba! Ang bini. Hala! Ang suot sa kong bag na huwad sa simento! Patihan mo, oy! Sige, sugo lang. Ha? Sige. Ang akong diary nalagpot sa Bye. kalsada! Hoy! Hala! Ang akong diary nagdahas sa hangin o giagpas sa Rodel! Agay! Agay! Doon ay mihampas sa kunaw. Burog kaming libro nga baga. Ay! Oh! Ala! Ala! Ay! Tabang! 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 Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binag.
sumpay sa kung aso ninyo ni Simanao nga naguluhan. Ang diary ni Estela din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat. Kinita na dalit ka na to sa Arem and Drawa. Ta, nita,